Maayong adlaw, mga bata. Dali og kat-una nato kung unsa ang mga pungan. Nakaila ba kamo kung unsa kining mga hulagway? Pulis, iro, sakyanan, eskwelahan, okasyon sama sa Pasko, libro, ospital, ug ang bayani nga si Dr. Jose Rizal. Kini ang mga pungan. Unsa ang pungan? Ang pungan mao ang ngalan sa tawo, butang, lugar, mananap o panghitabo. Sa Pilipino, ang pungan gitawag og pangalan. Sa Ingles, tawagon kini og noun. Ang pungan mamahimong usahan og daghanan. Usahan nga pungan. Ang usahan nga pungan mao ang ngalan sa usa ka tawo, butang, lugar, mananap o panghitabo. Pananglitan, ang doktor, usa ka unggoy, ang bag, ang kahoy. Daghanan nga pungan. Ang daghanan nga pungan mao ang duha o daghan pang ngalan sa tawo, butang, lugar, mananap o panghitabo. Pananglitan, tulo ka mga bata, mga prutas, mga mananap, ug mga libro. Sulayan nato pagtubag ang unang buluhaton. Basaha ang tigmo. Isulat sa inyong papel ang hustong tubag. Una, mauni ang akong kanunay gamiton sa eskwelahan. Dinhi makita ang lain-laing buluhaton ug kini mao ang gigamit sa maestra pagtudlo og mga pagtulun-an. Sakyanan, iring, libro. Ikaduha, usa kini ka gambalay diin kita makakat-on og bag-ong pagtulun-an. Eskwelahan, merkado, sakyanan. Ikatulo, ako ang nagtudlo sa mga bata og bag-ong pagtulun-an. Kanunay kaming magkita sa eskwelahan. Iring, maestra, doktor. Ikaupat, usa kini ka mananap nga adunay upat ka tiil ug usa ka ikog. Mga amigas, unggoy, iring. Nahumana ba kamo, mga bata? Nakamao ba kamo? Sige, atong i-check. Una, libro. Ikaduha, eskwelahan. Ikatulo, maestra. Ikaupat, iring. Maayo, mga bata, nakakuha kamo sa saktong tubag. Karon, adto na kita sa ikaduhang buluhaton. Tarungan ninyo pag tubag, mga bata, ha. Kaya kayo ni ninyo, mga bata. Dali, atong sulayan. Pundo ka ang mga pungan sa hustong kahon. Ang sikero, mga isda, ang simbahan, mga buwak, mga plato. Aba kini sa usahan nga pungan? O ana ba kini sa daghanan nga pungan? Nahumana ba kamo, mga bata? Nakamao ba kamo? Sige, atong i-check. Ang musikero, usahan nga pungan. Mga isda, daghanan nga pungan. Ang simbahan, usahan nga pungan. Mga buwak, daghanan nga pungan. Mga plato, daghanan nga pungan. Maayo, mga bata, maayo na kayo kamo mahitungod sa pungan. Ayaw pag-undang sa pagkat-on sa mga pungan. Salamat!